May butang nyo tanan na bastang paita. Si Senador Jinggoy. Bastang, goy. Mao gini imong 40, puros gyud plunder ni imong mga kaso, duha ka kaso ni imong plunder. Ang usawa pa ka mabusilto tong usa ha. 40 gini ka tatak lagi ni pasangil imong kawatan ka. Hingnon ako pasangil kay wa pa man gini makumbiktos Jinggoy. Tatak tulisan gyud ka, pasangil na ni. Kagahapon gi-file na gyud ang kasong plunder og anti-graft cases ni Senador Jinggoy Estrada sa ombudsman ngadto sa Digang Bayan. O na automatic ning nangayo dayon og hold departure order sa husgado sa Digang Bayan is kanay na anti-graft court man. Gingon nga mangayo din sila hold departure order kay katong niaging mga adlaw precautionary hold departure order mato wa di man makapugong biyahe ka. Karon punga na gyud ka sa husgado nga makabiyahe ka ngadto sa laing-laing nasod kay maton pa di kay kasong pagpangawat goy. Kagahapon maton pa sa ombudsman ang sa ilang ni assistant ombudsman Miko Clavano nga human niya ma-file ang kaso ni Jinggoy Estrada og ni kanhi DPWH Secretary Manny Bunuan og lain tulo ka mga engineer sa DPWH National Capital Region. Niingon si Miko Clavano nga ang katawhan ko no gusto yung mutan-aw makakita og hustisya. Tagilingigam. O ni ang pulong ni Miko Clavano ang kagisugo po ni Bunjing Remolia. Si Jinggoy sa iyang tubag, ningan sa sagdilang. Matod pa niya, iyang gamiton ang tanang legal nga remedy. Aron di gid sa mapriso na po sa iyang kasong plunder. Posibleng sa semana malot sa nanig warrant sa duha ka mga division sa Digang Bayan, ang 2nd ug 5th division tungod kay mo inihan muhandol sa iyang mga kasong pagpangaw tanan. Tatak tulisan Jinggoy Estrada. Matod pa niya kung mao mga iyang tubag ha. Gamiton niya tanang legal nga paagi. O niya iyang question ang ganong gidali og mayo. Human lang gipulihan ang Soto Black nga mo'y mayorya sa Senado sa diyang sila mo'y nakapuli. Pinaagi ni Senate President Alan Pitiki Cayetano karon gidali ko ng file ang iyang kaso. Matod pa niya kung mo magani ni ang ganti sa akong pagbarog sa akong prinsipyo mo dapat sa prinsipyo no. Ba? Sige lang, kung mo magani ni ang ganti sa akong pagbarog. Pero ang Department of Interior and Local Government Secretary si John Vic Remulla niingon. Niingon nga nagka-istoryan lang Jinggoy. Iyan ko nung gitawag ka Jinggoy, nag-istoryan sila nga na kay warata. Ikaw na mag-igo, surrender ba ka or mutago na po. Matod pa Jinggoy nga ako sa nang naon kay og ako lang una-huna. Mao ba? Ulot sa kagwarant. O niya, og busugot magka si Robin Hood Padilla nga mo'y iyahang kuyugan na po. Mo'y angkasan kay matod pang Robin Padilla si Senador Bato, angkas naman to. Kuyugan ko niya Senador o Robin Padilla, ayang istoryahan, aron mo angkas na po siya. Bago na po tingali. Pero local court man din domestic man nga kaso, wa man ni mangawan si Jinggoy dito sa ICC, ani ra ginis Pilipinas mapriso. Kuyog na po niya asas iyang classmate kasi Bong Revilla. Tatak gini Jinggoy nga. Ikatulo na lang plunder katong primero yang aman. Ikaduha katong kuan katong katumang kang Pinoy pidap. Tatak Jinggoy tulisan. Mao ba? Pero dito sa Malacanang sus porbida murag na upos ng pasensya nining ang maurag na upos ng pasensya ni Presidenteng Bangag Marcos. Ngadto ni DILG Secretary John Vic Remulla nagklaraw na karong pulihan Pinaagi ni kanhi Secretary katubang hapit ka daog nga ni kandidato pagka-senador nga si Binher Abalos. Mao ba? Nga nagtuo siya sikat na gyud kay siya mo daog siya naparot nato ni aging tuig eleksyon. Humanaman ang prohibition sa mga losing candidates, matod pa nga posibleng ibalik si Binher Abalos kay piti na nagpalpak ang giingong John Vic Remulla. Ang ilang gidudahan nga ligod po kay kapit kay igsuon
si Bonjing Rimulya mao may ombudsman basin og maikog ang bangag nga mutangtang niini bisag di ka mao. Gipagawas dahil gani Coronis si John Vic Rimulya aton sa press briefing dito sa Malacanang tungod kay naglagot na ang mga taong magtanaw ni apel na presidente tungod kay wa gid si hinungdan. Daghan na kay naka-eskapo nga mga dagkong personalidad nga wa gyud kadako pinaagi sa iyang mando ngadto sa kapulisan kasundilo wala mo sundaw kapulisan og mga kabubiruhan iyam ni sako. Mao ba? Isang pasiritan ang tag-host ko no ang mga wanted wa gyud kuno mahimo ni John Vic Rimulya. Agingan na sa Malacanang mao ni silang Senador Bato de la Rosa nga wa badakpe atong ang Hararoke o niya si Bantag hasta ngilgiga og katong usa si nagpatay ni Kernel Dumlao kasi nagpatay atong Koreanong si G.X. Jo mo'y giingon nga matod pa sa Malacanang nga hapit sa paggawas sa oy. Kay si Gerald Bantag dugay na katong gipangita hantod karon wa gyapon badakpe. Si atong ang pertisang pagka kanang idlasa kay tayo na utang ko nitong dakpon pero ang DLG Secretary banga. Kini matod pa multiple failure kuno ni John Vic Rimulya hinungdan nga wa naganahi ang presidente pero tungod lang matod pa sa igsuon ining si Boyeng Naloko na. nga mo'y ombudsman murag dili kuno ni matangtang pero murag ilisan sa abalo. Pwede namang dinitangtangon pareha bang Cristina Prasco. Si Cristina Prasco gipula naman ang presidente ato hasta mga tao nga sigig saway ba nga imbes ang tourist destinations may atong baligya sa atong mga websites aron mo adtuon sa mga foreigner. Uy, ang iyang naong ibaligya so, mga foreigner Naloko na. nanghinga tuli, nanghingog mo siya mo na bayana mga tuon na to kalain na. Oy nung dan nga wa na sila ganahe nga ang Malacanang wa na ganahe siya. Di lang ito na tangon kay migom na ito ni yan ba na itong himoong deputy speaker si Dio Prasco. Mao ba? Ug ang siya atong ipadaplin dili na ito himoong secretary sa Department of Tourism kundi ato ni presidential advisor na lang on lower. Uyawa! Pawa! Mo na diha pati mo ni ang ilan kayo kani posible ibalhin na po ni John Vic Rimulya kay lakas-lakas manig-backer mo ni pait kayo. Tang paita Jinggoy og mapriso na po niya sa simana. Murag di na gyud kaya ngayon ni Goy kay murag ikatulo na gyud nimo may tang makonbikto na gyud kay. Sige na lang gyud mo lang mahinam ni kay wa man gyud kada bang makonbikto na with penalty. Bihan na yung dagan sa ni pagkasenador tulis-tulis ang gyapon. Iyang istoryahon para mas Ruben Padilla sa ang kason ko nimo. Mao ba? Ay gingon ni Ruben Padilla ang kato Senador Bato de la Rosa paglayas dito Senado, igo ra kurtong ni angkas kanamang ni sakay o ni hitch ride. Ni sa ato angkas kanamang motor. Kanang angkas na kanang move it bitaw nga pirti mga basto sa mga driver ana. Iat na mga naw. Angkas na to Manila dahil kanang sakay na. Mo din ni Tagalog na angkas. Pero ang problema kay si Ruben Hood kagahapon tuan as Department of Justice for filing na ang kasong giingong Tapos si Ruben Padilla pataka parehong ta siyang kuan oy. Naloko na. Ang kasong obstruction of justice may tungod atong paglayas ni Bato. Unya karon na bagis saway og tamas ginawa matagdi lang gid siya magtingog-tingog. Pero bang Suprema aron di saway na Suprema o hilom kayo si Lito Lapid pero siya pataka man po nagtabi sa angay gitang ano mag online voting ta kay force major man eh. Force major na kaning mao nga kuan ako ning gitan-aw sa Google. Abi na ko ni kuan French word ini, French word ini. Ya gihimong kanabang kalabidan nga dihin magkontrol sa tao kinayan matod pa niya nga yang gihimong pananglitan katong gubat sa Middle East angay itong force major to kanaron Taiwan o China nga conflict apel ang Pilipinas force major man na so si Ruben Padilla bro ng hilam usok mais grabe pagsaway doon na pagkaniningon may pagstiplera ng babang Ruben Padilla aron di na ito mo tingog kay gadugang nas pakauaw sa katawang Pilipinos di mo kalibutan. Naloko na. Sus,
Paita no, ug mo ni ang kuan kana na ang mo ni ang imuhang senador mo tay mura magmauwaw tang mo. Ato naso siya. Unsa ka fan ka Ruben Padilla sa Padilla. Naina pa binaon. Arit as lokal, ang Department of Social Welfare and Development Central Visayas, base sa ilang datos kay gipagawa sa atong Mayo 13, matod pa dula pa na sobras 8,000 ka mga biktima ni atong bagyong Tino nga naa paros mga evacuation centers. Sa grabe ha, oy, unsa na makadaghan pa na in town. Ano nga pa ba na in town? Kabalhin in town sila lang. Oh, yan eh. Matod pa, ang pinakadaghan yun, ang Talisay. Nga doon ay 5,400 ka mga bakwit ngadto sa 18 ka mga evacuation centers. Matod Samsam nagsigim nagpost-post Facebook. Oh ba? Sigim na nag-Facebook Samsam. Ay, matong budget sa flood control ni Rhea Golias. May kongresista niya. Grabehan ninyo, mati. Unsa man yung Talisay? Nalupigan naman ang isnaga. Gani nga, Talisay. Mura mag... Sus, dirty kay sudara, tanahon. Ang limpyo na, kadaan sa SRP. Ang tukas interior, pati ka-dirty sudara. Abot yung samsam. Rhea Golias, po babae, matanahon sa makanyora. Pwede pa man na naghanang mga bakwit niya. Nga nasa evacuation center sa 18 ka mga evacuation center ha. Samtang anak bayan sugo doon ay 1,200 pa. Sa 11 ka mga evacuation centers mo ang Cebu City kandaghan ay ang Liloan. To ay 481 papod ka mga bakwit mga sa bagyong Tino. Matahay mas Diok Prasco nagsigan malang video-video. Sige na malang dagdag siyang kagulingon si kongresista Diok Prasco niya. Ay naman to, Christina, por pinapagkanaghan ay. Mag-aag mga naong ng mga sus gabiha. Niluan ha, hapit pa kininto sa katao ni samtang ang Mandawi doon na po 344 ka mga bakwit o ang Konsolasyon doon ay 318 hapit magprepareha lang ni ang Konsolasyon og Mandawi. Ay Nene Alegado maginoor magana. Kanas Nene Alegado Mayor Diaz Konsolasyon. Kadalito ka na Ginoo. Pero ang 102.9 million niyang tax evasion kay Hiswa pag yan masolba tingali. Madam, unsa na may update ato? Grabe, samtang lapo dito sa Naga 255 kabuok mga bakwet og Asturias 200, samtang ang Compostela doon na po ay 80 kabuok. Tagkan pa na ini. Katong mayor na si Kuan. Kinyo bitaw, Kinyo. Pilihor Kinyo. Otro sa Mao ni kuyog ni Dio katong pag bagyo dito, kuyog dito sa Europe. Si Pilihor. Kuyog nila si Aljiw. Kana sa Aljiw mo na sa mayor sa Liloan. Taghan pa man kay Daniel, matay ginaghanap pa na unya. Nabang gani sa tuburan while labot sa mga kining mga na-mention nga ginaghanon sa mga namakwit tungkol kay na biktima atong mga bagyong Tino, wala labot at sa mga nabiktima in town o sa mga survivors nga naa sa mga paryente nila nangipon hangtod karon. Matenis Diok Prasco. Sige malag-atik. Mo hinungdan nga si Senador Bongo nanawagan na sa administrasyon ni Bangag nga ipatuma ng yun ang mandatory evacuation centers tukuro na tibok nasod. Kini aron dili in town. Magkalisod-lisod ang mga estudyante o magtutudlo nga tuwa karon ang mga bakwit gihiklin sa mga eskwelahan di nagpadung na ba ang klase. Matod pa Senador Bongo, kinahanglan na yung maimplementar ni og budgetan ni ang matag lokalidad aron dunay tiningob nga evacuation centers alang sa mga mabiktima og mga kalamidad, sunog, bagyo ug uban pa. Iyang yawag ang presidente Bangag nga ipatuma na ni og budgetan na pero ang presidente wa kadungol. Tahimik, basta ng tahimik. Ang presidente ng Gikas Japan, nagkuyog-kuyog sa iyang asawang si Lisa, nagsigig tingsi. Ba? At to, tas Dakbayan Sugbon, ang landbank, ni-aprobar na sa laraw sa Dakbayan Sugbo nga mangutang og 360 milyones. Aron tukuron ang MRF kaning
material recovery facility anas mabulo ra ba? Unya mo ni nakapait kay ang pabor ba murag di na nakasapi. Nakapaldo na ba si Konsyal Joel Lee ani nga nangugat yung maayo nga ang gusto niya waste to energy ana gyapon mabulo. Kay matud pa ni Konsyal Joel Lee ang mabulo ang ayang butangan og waste to energy gini ang gusto kay nakapaldo na matud pa nyor tinuod ni nakapaldo na ka. Konsyal Joel Lee. Kini human siyang privilege speech nga wa gyud ko na klarong resulta ang investigasyon sa DNR o sa Cebu City Government nya gipasagdan ng kunos mayor. Matod pang Konsyal Joel Lee nga angay yung muhatag og katinawan ang executive or ang mayor. Kay may tungod ni atong nahitabo sa Mayo, nahitabo ni atong Enero 8, then nahugno ang Binaloy landfill nga nipatay og 36 ka mga trabahante matod pang Konsyal Joel Lee. Si Konsyal Joel Lee nangusog nining gingong waste to energy. Dires dakwen sugbo human ang Minglanilla nga naantay basurahan dito iyam dining katabangan paldo puta sa dito tingali. Iyang kitabangan ang problema kay ingon man ang mayor nito nga di may pwedeng magpalabay basura gikas laing lugar. Mahinong dal nga may paldo sa siya dito. Pila to Konsyal Joel Lee? Ba? Pila mga ngutanan ta ha kay dako-dako to da. O niya kani ay nindot sa ni. Kani arang-arang ni ato ni balik kag isgo to da. Si Governor Pamela Baricuatro. Dilis lalay. Naglaraw karon nga magbutang jud og balay ni Nining. Kani unsam ning balay ni Nining? Kini hiklinanan. Wala mo kani Bisaya kanabang dangpanan. Ingno na to dangpanan hiklin kay mo lawom kay Bisaya. Dangpanan sa mga inahan nga nabiktima sa violence. Apil ng kabataan kanang Republic Act 9262 kanang Violence Against Women and Children. Mauna ang giingon nga dangpanan. Ningon ang gobernador, si Gobernador Pam nga kinahanglan naagi kadangpan kada usa ka kwarto kuno ani musod og napuho ka kuan adun ay kusina adun na sila kaguling kuan. Aron alang kuno ni sa mental health care services alang sa mga kabataan nga nabiktima ni ini. Astilan. Mao ni problema ron. Kay matod pa panahon ni Lalay, wa gyud ni mahuna-huna Karon naunaan ni Governor Pam nga hiklinanan or adto in taon ibalhin puy-anan dangpanan sa mga inahan nga nabiktima in town sa mga violence sa ilang mga partners, mga bana ug uban pa. Balay ni Nining ha, butangan ni o niya wa pa hinuon magklaro og asa ni dapit ang maong balay ni Nining kay matod pa ang mas klaro karon ang balay sa Wakwak. Balay sa Wakwak. Wait, kaling RA kanang mga balaod pala gyud kababayenan. Ang pait ani kay wa bagi balaod para sa mga kalalakihan anak kanang violence against women and children. Anong why violence against men? Mau ba? Patay sila na malang sige kami di ay.